Mga kaigsunan sa makausapa maayong buntag kinatong tanan. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang gitawag nga Gaudete Sunday. Ang gitawag nga Gaudete Sunday nagkanayon nga Domingo sa Kalipay. Gani inyong makita diha sa tong Advent wreath nga diin ang gipasigahan nga kandila nga color pink. Ang gisulob usab sa pari ang iyang kasulya color pink or rose. Usa may gipadayag ni ini. Ang pink, mga kaigsunan, nagkanayon o kaha ang kahulugan ni ini or ang simbolo ni ini, walay lain kanang gitawag nga kalipay. Gani na ay gitawag nga idiomatic expression nga nag-ingon, in the pink. Usa man ang gitawag nga in the pink, that you are in good health, and of course, when you are in good health, nga naa ka sa kalipay. Kanang inon ka nga, be in the pink, no? Be joyful, be happy, be thankful. Kay nga naman, naa kay grasya nga imong nahuptan, especially your good health. And that is why, karong Dominguha, makaigsunan, atong nakita nga ang kolor sa simbahan, o kaha ang kolor nga gisulod sa pari, color pink. But ang pangutana, mao kini, nganong ato manggisaulog ang gitawag nga Gaudete Sunday, sanglit atong nahibaw-an nga ang atong pagpangandam sa umaabot nga Pasko, anaa man diha upat ka mga Domingo ang atong pagpangandam. Apan karong Domingo ania pa kita sa ikatulog nga Domingo. Habang pagpahinumdum ka nato makaigsunan that despite the fact nga naa kita karon sa ikatulog pa nga Domingo sa dili pa moabot ang Pasko, apan ang gi-emphasize sa simbahan mao kini to instill enthusiasm diha kanato nga moabot ang Ginoo. Kana bitaw ato ang pananglitan tawhanon nato nga kasinatian kung naatay bisita nga atong gipaabot, kanang naatay bisita nga atuan ang gikasabot nga siya moabot diha sa tua o muduaw nato, unsa may mahitabo nato? Una sa tanan, mangandam ta. And in the midst of that pagpangandam diha nimo, ana ay gitawag nga kahangawa gamay. Kay nga naman, para nimo moyon ka, moabot ba ka gid siya, no? Madayon ba gid ka siya og tunga. Apan despite ni anang gitawag nimo nga kahangawa gamay, you make it sure nga ang imong bisita imong pangutan-on, mudayon magyud ka umayon, mudayon ko, mo confirm siya, maghatag na nimo og enthusiasm. That certain moment of enthusiasm diha nimo nga nangandam ka alang sa pag-abot sa imong bisita makaigsunan, it is in itself already a joyful moment, a joy from which you could never describe sa kalipay nga imuhang masinati. Labi na natong mga Pilipino, mga kaigsunan, na diin giilak kayta sa itong gitawag mga pagka-hospitable o sa itong gitawag nga hospitality, na diin kung naay bisita, ato ginang pangandaman, mangutang yuta, aron nga ang atong bisita ma-impress diha sa pag-abot sa atua. Gani kung naay mo abot nga imong bisita nga dili mo pahibaw, although ma-surprise ka, although malipay gihapon ka nga miabot siya, apan ang imong reaction sa bisita nimo nga mitungalang sa surprising manner, moingon gyud kaniya, uy nganong wa gyud ka magpahibaw nga moanhi ka, uy aron nga makapangandam kung ikapakaon nimo, makapangandam ko nimo og ang siya akong idalit og uban-uban pa, aron makapangandam sugo makahinlo us balay, makapanghandam sugo sa akong dagway, no moingon kasi imong bisita nga motungalag kadit, apan nga diha sa imuhang bisita nga imong kasabot akong usbon, there is a sense or moment of enthusiasm nga imuhang masinati, of which such enthusiasm makahatag nimo og kalipay. Nan karon makaigsunan, panahon sa Adbyento, ang atong gipaabot mao ang Ginoo. Ang Ginoo makaigsunan does not come to us unannounced. Kay nga naman, sa mga pagbasa nga atong nadungog, that even the prophets themselves nga sila mi-anunsyo nga naay Ginoo nga moabot, naay anak sa Dios nga ipadala niya sa kalibutan, nga ang Ginoo taliabot. Nga sa ato pa makaigsunan, ang atong pagsaulog sa Pasko makaigsunan should always focus to that announcement, should always focus to that gitawag nga pagpahibalo nga diin ang Ginoo moabot. Kung mutan-aw ta sa atong palibot makaigsunan, makaingon gyud ta that Christmas is in the air. Hapit na gyud ang Pasko. Unya kung maghisgot tag Pasko makaigsuunan, malipayon kita.
Gani, despite the fact nga naata sa panahon sa pandemya gihapon, naata sa panahon sa COVID, ang pagsaulog nato sa Pasko would even give us joy, would even give us hope, would even give us light at the end of the tunnel. Nga bisan pa nga naata sa pandemya, apan ang pagsaulog sa Pasko, inuntang po nga, maoy dili na gyud kapugngan kaayo. Kay pananglitan, kung panaapan natin kanito kutong panahon sa Ezekiel, nahitabo pa ni ining panahon na inuntang po nga moingunta pagkaluoy sa atong Pasko. But anyway, kung maghisgot tag Pasko makaigsunan, gani sa atong bahin, there is already an enthusiasm that we would feel by the mere thought of Christmas itself. Kay diin ang pag-abot sa Pasko, moingon ta, ayay, makadawat na sa kong pinaskuhan, ayay, na sa ni bonus, ayay, na sa ko'y bago, na sa ko'y inutampunga, nga makong handumanan panahon sa Pasko. In other words, Christmas in itself is a moment for us nga diin makapahimo kanato nga malipayon. Nan karon makaigsunan sa kong gihon ganina, if you would see around our palibot sa atong mga sa tuang gitawag nga bahain nga dapit, makaingon ta nga hapit na ang Pasko. Gani dinhi sa simbahan moingon ta nga hapit na gyud kay nangandam na og Belen, naa nay Christmas tree, naa nay mga Christmas decors ug uban-uban pa. Ug kining mga butanga nga atong nakita, inuntang po nga nakahatag kanatog kalipay. Apan makaigsunan ang kalipay nang asin nagkalain-laing dagway. So sama pananglitan makaigsunan usa man ang kalipay. Pananglitan makaigsunan, malipayon ba ka kay nakabayad ka sa imong utang? Malipayon ba ka kay nabayran ang utang? O kaha, malipayon ba ka kay nag-uli mo sa imuhang kaaway? Malipayon ba ka makaigsunan nga diin nga ikaw nakapasar sa board exams? Malipayon ba ka nga diin imong nahibawan nga ang imong bana wa gyud magbinuang nimo? O kaha, malipayon ba ka nga ang imong bana nga nagbinuang iya ng gibiyaan ang iyang lima ka babae, no? Ang iyang usa ka babae lang nga laing babae, no? O kaha, malipayon ba ka kay imong bana mo intriga na o mo intrigo na siyang sweldo diya kanimo ug uban-uban pa? Apan naay kalipay makaigsunan nga usahay nga fleeting joy. But there is also a happiness nga diin such happiness could never be explained, nga dili nimo ma-describe. Pananglitan, naa kay kaaway, naa kay gikasilagan, naa kay inutang po nga gidumtan. Wa gyud tawo nga naay kaaway nga makaingon siya, I am happy, I am peaceful. Kay ang tawo nga naay kaaway makaigsunan, dili gyud magmalipayon. In fact, you can display on your face or in your sa imong naong nga malipayon ka. Upon deep in you, you would never be happy. You would never be joyful. Apan sa panahon makaigsunan nga ang imong kaaway pananglitan ni ining panahon sa Pasko, maghimamatay mo sa di pa mo mga matay, no? Magpinasayloay mo, magikaulianay mo, there is a certain joy that could never be explained diha sa imong kasing-kasing. And that certain joy that could never be explained, inuntang po nga kalipay nga malungtaron, kalipay nga bisan to nag-inusara na ka, anaan nagpabilin. No? O diin that certain joy makaigsunan is surely the very presence of Christ. Ang presensya sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Sa mga pagbasa makaigsunan, atong nadungog nga naghisgot kinig kalipay. Apan ang mga kalipay nga gihisgutan sa pagbasa makaigsunan, mao ang kalipay kung unsay mahibtabo o unsay mabuhat sa Dios diha sa kinabuhi sa tao. Akong usbon, ang kalipay nga diin unsay mahitabo o unsay mahitbuhat sa Dios diha sa kinabuhi sa tao. And hopingly, that is something that we would achieve. That is something atong paningkamutan nga atong makabot panahon sa Pasko, atong pagsaulog sa paghandom sa pagkatao sa Ginoo. Ang pagkatao sa Ginoo makaigsunan ang atong pagpangandam, dili lang unta kay external ra. Kay pananglitan mag-unsa man na nga nindot kayo ang Belen, hayag kayo ang balay, nindot kayong Christmas tree, apan sulod sa imong kasing-kasing, ngiob og ngit-ngit kaayo. Ang pulong ni Juan diha sa Ebanghelyo, miingon siya mga kaigsunan, hawani ang dalan sa Ginoo. Kay unsa man mga mababag sa dalan sa Ginoo, kanang kasuko, kanang kalagot,
kanang pagdumot ug uban-uban pa nga naa nga imuhang gibabag sa imong kasing-kasing. And that is something nga imuha untang hawason sa imong kinabuhi. Haron nga kun mo ingon ka, malipay yung Pasko. For in fact, the word Pasko is not only a celebration of Christmas. Apan ang pulong Pasko, makaigsunan, it is a short form sa pag-ingon, pasaylua ko. Akong usbon, Pasko, moing ka, pasaylua ko. Kay pasnahon nga moing ka, pasaylua ko, ang Pasko nga ang Ginoo tinuod mahimugso diha sulod sa imuhang kasing-kasing. Bisan pagwa kay Christmas gift, bisan pagwa kay bag-o nga sinina nga imong isulod panahon sa Pasko, apan ang kasing-kasing na gani mo'y na bag-o, hayan ang kalipay dili nimo matukib. Ang kalipay dili nimo ma-describe. Ang kalipay dili nimo masukod. Mao nga hinaot unta nga niining gitawag nga Gaudete Sunday, ato untang maaninaw nga ang atong pagsaulog sa Pasko, we are not only recalling back sa ang pagkatao sa Ginoo, kay ang Pasko, mga kaigsunan, the trajectory of which mauman ang pag-abot sa Ginoo diha sa atong kasing-kasing. Ang Belen, mga kaigsunan, is only a portrayal of how Christ was born. But ang bag-ong Belen nga ato untang giandaman ang Ginoo ang naa diha sa atong kaugalingon. Ang bag-ong Belen, mga kaigsunan, nga diin atong ipakahimugso ang Ginoo kanang naa unta diha sa atong kasing-kasing. Ang bag-ong Belen ug ang kalipay, mga kaigsunan, nga atong maangkon dili unta sa butang o Christmas gift nga atong madawat, but the presence of Christ in us. Kay ginaingon pa, mga kaigsunan, joy, the meaning of which means to say, Jesus over you. Akong usbon, ang pulong nga joy nga atong ipangita, meaning to say, Jesus over you. Sa katapusan, mga kaigsunan, matud pa ni C.S. Lewis, miingon siya, I doubt whether anyone who has tasted joy would ever exchange it for all the pleasures in the world, because joy is never in our power and pleasure we can dictate it. Usa may gipasabot ini, makaigsunan, mingon siya, dili gid ko mutuo nga naay pay tawo nga mopili sa tawhanon nga kalipay over sa gitawag nga Diyos nun nga kapag ka madagayaon. Kay diin ang gitawag nga tawhanon nga kalipay, makaigsunan, it is in our control. Makadictate sila ta ni ana. Apan ang Diyos nung pagkamagadayaon, ang Diyos nung kalipay, nga diin mo abot diha sa atong kinabuhi, that is something we could never describe. And the joy or the happiness that we could never describe, because first and foremost, nganong naatay kalipay nga dili na to ma-describe, because the presence of God is indescribable. That is the joy na angayan unta natong kabuoton. Hopefully, this Gaudete Sunday, that is something that we would prepare ourselves for a happiness na atong ipangita inig panahon sa Pasko. Manindog palihog ang tanan. Dungan kita sa pag-ampo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya haron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Si Juan nga magbubunyag ang tingog dito sa kamingawan, mianhi haron sa pagsaksi sa kahayag. Sa atong pagpangandam alang sa pag-abot ni anang kahayag, atong pangayoon nga dunggon kita sa Amahan, ug moingon kita, Amahan, patalinghugi kami kitang tanan. Amahan,